Rosalie guys, nag-amag oh. Kamusta naman ka nga nag-amag naman lagi karon dang. Amag karon singot. Lahi sa college na nay no. Amag-amag na nay no. Si Dan na magito. Kami taon daling darag apos bukid din taon natanggong sus. Adlaw dun ro na mo kay Black Saturday man ron. Hala magpunyagi mga black kay atarong adlaw. Nay, mato na ko nay. No ko nay, salamat nay. Paniud to nay. Manang paim na ko nang sa enjong juice nang. Salamat nang. Ay deliki nay ha, basig mao na ni atong grasya nay. Pabrikag saging nay, pupukan og saging. Tagan itong saging gipangdanan. Bye. Oh, uli na ko guys, ito kay Rosalie kay mang ngawat ko dito mani. Hanggang guys, pag magpangamuti guys dia. Kuam ta kun jag motor, nya wa man ko na motor ni dia kay gipatimbang na. Dara sa mga nangamustang Rosalie o panagsanalay man siya mag-vlog. Kay estudyante man lagi. Lisod pag sabayo no. Labi nagdaghay trabaho sa eskwelahan da mag-vlog pa. Pero si Rosalie guys ug sa una og karon guys. Waran. Mura matiguang. Nasa tanate. Ag kamera ba siguro natiguang na bibibis gihapon da puti ni samot tagagwapa. Dapat pa. Oh gihapon guys oh. Oh gihapon guys ang batasan guys. Si Jay topic magpa. Ge, tetal kuan magpatipas-tipas. Basta si Jay topic magpatipas-tipas na wag gihapon na bag-o. Dara guys oh. Oh, reminiscing the past guys. Oh, follower mo na mo guys pagka 2020 guys. So dan hijud mi na discover. Dire jud mi nagpanday sa mga opisina para us-us. Mga bata wa na man gud mo para us-us. Ano ba? Hala dan hijud guys oh. Para us-us jud mi gani dan man ta nag-racing dan. Bubangga na tada. Asa to imong motor dan ka to nag-racing. Rider. Rider ka tiri XRM. Ara lingaw. Ngani jud mis mga ugat sa kahoy diha ano may maglingkod. Ay, pa-signal ka no, nay. Mga alas 2 saka na misteri dare ja, alas 3 abot na Rosalie. Kaya mag-upload. Alas 3. Ayaw na magkita, te. Abot na Rosalie. Kitaan na rin. Dada na. Tapos na rin idadere mo. Agat ng kuno na opisina, duba na gud no. Ani mi sa una gapanday pa jud mi sa mga office una kay wala gi signal. Grabe. Di pa usod signal dani. Graming ka nostalgic. Ana jud ko mulingkod do. Darag. Na? Vice ang mga ngata na. Di ang prasa na. Tingin-tingin naman. Lagi di ang prasa una nga. Bisan pag taas ang lakaw. Wala problema. Aray nyo hagkahoy. Lagi gaba ra pa ni mag-vice kantin. Kamansilis. Guys oh. Wala naman bunga. Wala naman patay naman siguro. Guys, grabe ka nostalgic. Nostalgia dyan ha. Udit mo na uli anapod. Uli anapod. Angat ka mo sa magkita na rin pa signal. Alas 2 saka na medya mga alas 3 na anak ka. Hangtod nga wala ka ganay ulis injo. Alas 5 upload na. Kay murag di na magbuwag mig. Asa naman ka uli yun, danir ta to yun. Grabe. Magkahawan ato dito sa Edibu. Daghan man tayo mga invitation datong time ha. Tumayo ba? So guys, that's Rosalie guys. Na magyapag sa YouTube pero murag nagsara man na mag-upload. Kay busy man ka adyo. Ano tao? Wa na pud ka yung mga tao sa YouTube. Huy, pamalik mo sa YouTube! Minsan na pamutuanan mo sa FB tanan niya. Why? Klaro sa FB. Mas bagarata sa YouTube kay consistent pa ta. Consistent pag kuan. Ayuda. Ang Facebook wa na. Mamalhin po ng mga tao sa YouTube. Ang YouTube na pa mo. Surrender. Surrender nag-Facebook ron kaya nangadto naman tanang tao. Wa na ikasweldo. So, ano man tanan? Oo, lagi. Ang YouTube, consistent sa YouTube. Mga ora gyapon. Pero mga tao may nangawa lagi pero ang YouTube consistent sa izahang kuan pagpanghatag og sweldo. Oh guys oh. Dami sa sapa guys nga among pangawanan sa una, pangawang. Padung mislag ka tanong dagan dang to. Pak. Hay. Happy today ko may agianan dang gikulong man. Hangata guys. Di ako farm ni Mayor guys na idang mga munggos dari mo pakiton. Nay mga munggos guys nga daghan og hinog oh. Wala makugi sila og pamukpo pa kay gikan pa namang linog manis Mayor gikapoy na. Maglawag pa na si isang napu kabaktin aw anay na. Daghan nag hinog oh. Sa motos ubos. Daghan na di pa oh. Saya nga dang. Kani makakuan na ni mga tulo ka salmo na ni. Danig man eh. Nakugi kaning man eh. Man eh bago maliging gidaro. Gidaro da dun kung papa. Mamuni ka bisin na pa.
ano barang man. Madali way init ito kuan. Mo ni si kadak-un sa naghanap. Uy, dako oy. Naghanap kuan. Ako kabantay din na makapangawat ng tako. Murag munggos pa ni. Hala ipugsan man kani. Wa, ala. Munggos mga munggos good lagi. Ari pagman ni. Munggos pa ni ti. Oh. Kanirag man ni. Tingap ko ano man di bisa gusto ka. Gani. Jadi ha. Jatulo na kasako agor kuan. Ano dagan day unod. Gamay ram lagi riya daghan na mo halus. Gidaro dajol. Gidaro dajol kay itanang mulay kuno rumayo. Grabe din ka. Grabe jud ka. Tapos tamnanan. Abti ka jud wow. Bisid naglakaw. Nangita ko gumisag sa kabukbunga. Gihurot din mo pamunit. Pangkuas mga bata gisunod pag daro di uy. Wa sila maka kuan. Oh, tanawa. Tanawas purami. Oh. Ayan dapa. Ngani man mi sa una guys. Mamuwak. Nangnay mo. Ha gani ba munit kamulong ibot. Nagi. Ang saya nga guys. Puti-puti man sayangan mo juga magtanaw. Ni ano na tay? Tanawa nakapamunit pa ko. Hoy, dada na dang. Para saya nga. Magana pa din. Yan ang inyo magi kapsangan. Murag puno gani ang helmet ron. Mo di ay. Da guys nanirek og man ni guys. Di ni nanirek na munit. Daghan. Daghan na oy. Ito awo guys, kasi di ganahan na guys, di na may dari nalangan. Kaya rang daghana pag gidaro man gud ni. Unsa aram ding daghana pag mga unod-unod siguro sundanis mga kuang rosarya na puno naghang helmet. Aghang bursa puno pud hang bursa. Ang bursa puno mo nang hanang ipangsud sa helmet. Kay bawa pa ko nang nagdaan ta ko silupin. Naring agi raman ta. Nanglabay raman gud mi dari inja kay raman ding daghana. Unang kuan nila. Na may dakang nagtapok. Sayang Ano ang ba to? Dahil ingkag kuan. Yung gusto naman to atang ganyan. Hindi kayo naman didaghan dari. Dami nagtapok sang tiil. Sayang. Awa na lang na. Di lami manggedang. Satisfying ba? Igora pa ning gimaw. Hala, nansa naman ni dapat didaghan no. Wa siguro ni mo na ibot ni dang. Isip una. Isip una lagi dumuko. Muna na. Isip un. Duko-duko. Ni ba ni mo may hurot-hurot? Niukab na pa magyapulod na. Gahi uy mabughat ka nila. Bughat ag inibot ari ra magahia. Gahi kay kuan man ara na manginita. Ngawa uy. Samot ta dinig ibot no lagurok jud no. Grabe. Lami Dinig buupo. Satisfying manakit na lang siguro gimong kamo. Arang. Ag ikaw na lang may musurrender ag mani. Isi mapiskan ka. Ikaw na may musurrender kay ag mani di pa musurrender. Na puno na helmet guys. Awa guys, okay suroy ko nito sa farm guys. Hala ka dang hinog naman na. Agduhan pa din. Ang taas na nga lang. Ilumbay ko na gimong kamot dang. Di nga na. Di nga na ba? Ay nga na. Na, tanawar ko na guys. Taas pas kamot ni Rosalie. Nabdari sa kadangaw. Hinog na rin nga. Nadaot na dangaw. Ano mo ko humok na Kuha mo tayo ni? Kuha la. Sa kaya dito makuha. Kaya among ikaw na kuha tayo. Puro day. Sayang man. Di na, sayang. Sayang ko. Ang hinog na ipakaon ni Muslanggam. Kani juk-juk ka na ni Muslanggam mong makita. Nagkan Gayon nga po no? Pero pwede na naibot ang lamisa. Para mahinog. Hinog na gani. Lagi sa naong bisa pareha na silang. Hala dong, orang kalami dong. Nanurok na rabag. Para ba alay na gani mo. Lamias mo pudyo na nila. Dan tanawar lamian na dagtanam kugihan yung mga tao dan. Jesus tabangan sa inahan kang unay. Ano ba ni? Tabangan sa inahan kang unay. Ano, di mo po ko magpasalig na mingan ko bisa mo ingan madinas man nagpagdaan ako. Di ko magpasalig yan saan paghurot. Aram na ka guys. Sinukan nga yan nalawan kay mutong babansit ni. Hala. Makabuot raga adoy gana. Picture sa kudang di arang na amis kudang mo pa picture kudang. Guys, ara pa ganing gamaza guys, sa kay bunga na nagko na. Sa ning kapadasa ni. Ani kay gilihidan ni nila. Kani darang taasan ni si Jadang. Kani di ni mo na ipon, hinog naman. Na apa man na? Dad aram na ti. Shik. Gamay ra bitaw na.
Tila, may barang lami, alagin na. Kahinog na kaadyo. Ano pa kung undoy na ni? Hanggang mayroon ito Na guys, ang ipadaan ha guys. Arang dako ang taas na po sila, lahi po sa klase. Oh, di anagang sundo. Sadyo po tagi sundoon sa natang alas city. Kaya manuupan tamis kali. Na, nakadaan na migbanig guys. Kita gaan mig manina igbanig. Tanawan yung ko ang Rosalie guys. Tali anak na kung isang anay. Pero mawag batang ina. Ah, batang ina. Pagkabuti ng uwag na dang. Ah. Pero Bisaya mo kunin siya siguro kaliwat. Kanay mo nila militsuno. Nga na. Bisaya na ba? Mau ba? Depende siguro sa ipakaon. Ini kekuatan na, mudako na. Ihawig baboy, pakan ah. Arang mudako. Da guys, nakadana ko kari binhe re. Tagaan kong maninay. Lami din yung natay maninay. Kato, kuan po to, fresh, pang kilaw-kilaw. Kari pang binhe. Kari mo rig ahang pinuwakan ganina. Naghana. Tinabangan na namang Rosalig pamuwak. Dada, nakadana ko kapagas nga lahi. Punig purmas di agi. Das na agi kaya ramtong tambukay nga naman to. Lingin, nagkani. Binataas. So, tilawan yung tabis nila. Pero hala man yung pahinugundang. Kahapit naman iwan. Hindi na po ni crunchy. Haan alam ang huwaton. Di sigag mo kuan na ba? Mahinog na ha. Salamat lang ha. Salamat lang. Mga mang po si Jung kapada sunodang. Inibalik ni magtadbi. Di malas maninog maninay. Kabantay ka ato manas uma. Masung na ko na pangawat itong ito kapadas. Bitaw guys. Kana ko nung kuan guys. Banig. Ipahatag ko ng maninay ni Dalton. Kaya hapin ko nung Dalton. Datos kuan. Nagdaanan. Madyo nun. Kaya ang banigan. Datos ubos. Di grabing luhaga na.